ginagawa mo? Asa mo tong batang kamay, oy? Nakoy tuyo ato ba? Kabadungon na ang jud ato. Ku atong atoon, be. Ay, asa naman tong dakong tao? Kabadungon na lang jud. Tapa ko'y sugo ato, palit pag tuyo. Kabalo ko ato ba? Mangita na putog tripan. Kani jud sa dakong tao, sipat jud. Ay, sipat, uy. Uy, naasa butiti diri ba? Tripan jud ko ani ba? Tripan, oy. Ay kamingaw ning lugar. Uy, kuyawa. Kuyawa ka ng bataa. Grabe kasipat. Grabe kasipat yun. Kuyawa nilakwan. Apay pakalo-kalo. Ay katong ni batang sipat oh. Grabe yun bataa oh. Kuyawa kayog naong oh. Ay yaga-yaga yun oh. Ay yaga-yaga oy. Kaning yung bataa ba? Inkwentro na po ni ani ba? Uy, nara po na si Butiti o padung na po sa ako. Padung sa ako, oy. Tay lang. Ako na istoryahon be. Abis na po sa ako, ay. Nagtapi na po may ani, bay. Ay, tapi, oy. Oh, naaraman din ang dakong tao. Nakiglalis kang Butiti. Aw, lalis, oy. Wa na, ali, doon na si Butiti na ko, ah. Doon, oy. Ay, ikaw ba? Sobrang nakasipat di mo ba? O si Toyo naman sa kuha? Sa, ako, nakoy toyo. Nung naman ka dira? Ha? Sipat kay ka ba? Ikaw, burak kag dato. Unsa? Akong tato? Wa ko na yung tato. Ha? Pilusup po kay ka ba? Ha? Sige, tingnan. Diba, magbarangay tika. Mapriso ka. Ah, grabe ah. Ipabarangay gid, ipapriso pa gid. Grabe, makapiloso ko ni matao. Pwede na. Wala jud bataa ba? Aksyon ra kog ana ba kay pamaul ba? Ayaw paginana, delikado ba? Ayaw ipapreso ba? Ha? Ana lang hilot ba o hilot ba? Ha? Awa, agam drama story, oh. Maglok kaayo. Ingon, magkikag mapriso ka. Maglok lagi. Kaana-ana, lagi ba? Ang drama, lagi ba? Sana all. Awa, wala pa sila na umasalalis. Nawa, oh, ang dakong tiyan, oh, patol o bata. Basta Pinoy gani, maglalis. Lalis, uy. Ay, wala pa na no? Natalaw lang. Relax lang ba? Relax lang batang gamay ha? Relax lang batang gamay. Paita. Wala na, lalis na yun oh. Wala na. Na, pastang dauta na. Wa na, buang na. Buang na, Jud. Kaya ko ilat siya. Hindi kita ilabas sa basinaasa. Ito nga, mawa ka dira, ah. Alaan ka. Ha? Di mo kung bawala ako diri ah? Sure ka? Desingin daw, mawala ba ko diri? Ha? Ikaw ba? Suplado kay ka ba? Desingin daw. Ha? Wala na mo, lakaw na ko. Wala na. Ato na ko, kay bahala na mo diya. Wato na ako na mawala ka. Ha? Ayaw ba? Ayaw ba? Lara, wala! Ago'y nawawak, pasin na ko si madamay ko. Batang gabay, nga naman lagi tinood na ni